Dire oh, saka dire. Dire saka. Dire. Diha. Sa ba hinguto ka diha? Nangingot. Wala ba kuto? Wala ba kuto? Wala ba kuto? Na nangingoto naman akong kaliha ay. Sa ba kuto? Wala ba kuto ay. Saro ba eh? Nanay kuto man. Oh. Sa may kuto rin na ligo nga na. Oy, kuto na, nanay kuto. May, nanay kuto may, ambak diri. Sabak ka diri. Dia, lingkod dia. Asal masag ka? Wala ra ka. Ingat ka mangiring no. Nami ani kat kay manghingoto. Ay, pagihan kayo ay. Mangiring na pausay. Ay, pausay na pausa. Pausa. Oh, esa giring. Dah. Abo, very good kayo mainom sa. Kamao mahingot to. Ay, napirin mo. Ang naway, murag giring. Ang naw, murag giring. Ay, gusto mo namin iring eh. Mong naway. Ay, mong naway.